Gani kining init na. Pero dagam gihapon. Ato tibuhat ko ato mga nilabhan ito. Unya na kay basig mobundak aguwan kay na dagam gihapon. Naguli na nato. Hello guys, happy Monday natong tanan guys. Karon manglakaw mi adto mi sa merkado mamalit na mi daan og mga konsumo ni Gian og ni Mama. Kay mularga na mi og kwan guys, buhol. Unja, excited. Excited ako guys, kay mingaw na pug ko. Na si Junjun mo uban si Ja, kami duha. Unja guys, adto sa mi guys. Kinanay taligsik init pero naitaligsik noon sa nagajig langit basta yung aron December ting bagyo kulbaan ko kay katong pagka December 16 dito kus kananay bohol mamunti pagbagyo sa kuan audit nagkaroon nga kanang uli ay ni kulbaan ko basig simba ko na po na bagyo marako nakuan ako ba na trauma sa bagyong audit karon guys uli ni mamista mi kuan guys, tubigo nila ka Ate Janet. At tumidot sila Ate Janet, magagadrama po po ni Ate Ruby. Ano sa mi mo ato Alicia, pero birthday ni na 19. Kami maglugay kami lagi nanak ko tayo kaugaling ng kinabuhi, nanak ko tayo kaugaling ng pamilya, nanak ko anak na asikasuhon. Kaya sige yan, bisa tagdala ng tao. Asikasuhon pa maghihapon. Mamalit mi daano ka ng kuwan konsumo ni Gian ni Mama sa kasimana man mi dito sa kuwan buhol sa mi kuwan guys tubig duha ra ka galon kay napamaysad ako an tulo amo sa nang ibilin napita na namon jay na balik among kabas trabaho sa una okay lang wanay bukas. Kamusta buhay tambay? Oo, tambay, wala trabaho. Di na ka mo balik? Panarbaho? Kapoy na? Ha? Kala nila. Bago mga naong nito mga tao lagi? Wala nga na ni ha? Wala nga na. Mga tao nito, puro mga bago na sa paninaan ko. Was? Buwas ako. Mandalo yung. Bayad yung 500, ano? 500. Kung gusto mo, ti. Ari sa mi ya. Malit sa mi darig. Majuhon. Kao ba na mo squan guys? Trabaho. Nag-resign na po si Ja. Ay nag-resign na dyan. Senior naman si Ja. Libre mantika na yung palisbay. Naay mantika. Malit ni kuan. Itlog diya ka mo ang tray. Duha ka tray mo ang palitin kay guban pang kuan po ni Mama paninda. Sarado man. Ato na ang guslain, mangitas lain. Ari na lang ni dari palit kay among suki. Way abre sarado. Palit na nituan guys, itlog. Para mong paliton ko na laman, biskuit. Paninda ni Mama ni biskuit o panang kape. Ano laman. Ay asukal di ay. Hansel day, nakakatong blue. Kami Hansel. Alam mo Hansel. Pita. Ay, tita. Oh, pita tulo. Dayon kapistik. 1 dozen. Listahan ni Mama. Kalis listahan ni Mama. Daw ni na pink isa kadusina hapit makalimte. Nga narabas listahan. Luyan na powder na amo. Luyan na powder. Sa labat. Niripak man to. Kanang siya magripak. Kanang lang, pila ka magkabutang niya diya? Unom. Dili na mao bida. Di na mao kasabanta din na mao. Kanarat. Upat ka 1/4. Ha? Oh, puti.
Namoy luya nga powder. Tagpilang putos te. 5 unom. Yeah. Pila ni hotdog nagkarong. Kariyo. Ana. Ano lang. Ano sa pa ba gusto ni Gian? Lumpia. Lumpia. Ito lumpia. Sige lang. Mas sila yung lumpia. Kana. Ini ano digyan ni? Ipore. Kana. Dali maluto. Kani nakabuntag ba nga dali ra maluto? Kani. Kapili po na. Ang palit pa tagulay. Ginaling. Ang pili ginaling. Ang sagol-sagol naman ni gulay. Magulay siya. Ja. Namalit si Junjun o kanang kuhan bugas. Dara ko naguwat. Naraman siya dihas kuhan. Unahan. Konsumo nila na guys isa kasimana 10 kilos. Di siguro na nila murot ng 10 kilos isa kasimana. Dapat man dito kalapunan. Ana namin mamalit og isa ka sakoy nagbalik na mo puhon. Palit na mi kuan guys bugas sa gamong palitan ko ana laman mga gulay kay gusto ni Gian magpabilin og kanang gulay. Kay magluto ko no siya kuan. Asa listahan ni ako? Nani mo listahan ni mama. So what tilaw pila to presyo sa atang napalit ganina. Basig makalimtan mga utana ra ba na siya. Wala bay resibo tong uban. Pero ko what? Namalit si Junjun dito guys og kanang kuan. Batanganan og kanang batanganan og kuan ba kanang toothbrush. Pang biyahe. Malagi ka ni palit? Ha? Tangan tas toothbrush ba? Posto na lang kung plastic. Sa amin dari kuan guys, gulay. Palidya ko noo ka ng kuan, patatas. Yan. Wala ba din siya? Kay patatas ya. Patatas. Ato dito okay bumalik to. Yan po. Kami lang pala yung kuya kita lang maghiwa. Kanang ano yabe? Ang bili to anak eh. Ang tumikbo, magpabili sa mga gulay. Ito mo. Siya rin mabili. Ha? Saka na ro? Mag-sorry mo. Birthday sa mga gaga. At taga-Bohol guys siya? Oo, taga-Bohol po. Dagan man Oo, nakan kita taga-Bohol. Hapit na. Nabitay ko na baskrap dito man. Baskrap. Bilang usa? 15. 15 ang usa? Kitsu sana. Mahal lagi sa yuti. Basa. Kasi gusto sa mama magutan. Nakaitang la dia part. Itang la ko. May tanglag dito kay laya naman. Habis daw ng baby. Berapa daw? Pagkatanglat. Palit na mi guys, meron tayo mga kuhan. Ipalit kay sila ramang pong duha. Ang paon. Hindi dyan gisugo nga palidya o sayote o kanang patatas. Nakatong ginaling may ijang kuhan pang sagol. Kaya ganahan man na siya magkuhan luto-luto. Ang kuhan palidya ha, nalaman ng hiwaon daan. Para nagabuntag din na siya malangan o magluto kay basig madugay og mata ba mo na yung nagbakod ni dya. Hiniwa na din na siya maghiwa-hiwa.
Kana lang sa yote mo di pwede kay maito man na og pakpakandaan sa iwaon. Tanawa. Ayo sa tres rat kayo. Ha? Lagangin. Malit sa may kwandari guys, mas. Andi salte. 30. Uli nami guys, sumanami sa mga tojo dari. Kung hangin? Mas makilinyate. Asa may natutanginan? Sigmurot na ning hangin, hindi na makadagan. Kita na namo kan guys tubig. Ay, sigari. Maklat guys, isang bombahan. Nama kanay buslot. Madyo kayo nagdada kag bomba. Sakto na. Hi guys, namis bye guys, nakauli nami. Hi guys. Hey guys, nakauli na gajud mi guys, ikan sa kuan merkado. Nja morto guys sa mga kuan gipamalit nja magipos na naman mi sa mga dadanunan guys. Gamay raman sa ninang dadun kay namo koy mga sanina dito gibilin katong paguli na diya sa kuan July. Magdarami gisa ka pakbag. Gamay ra kay lisod magbiyahe nga magdadag ka ng daghan nga bag kadi. Excited, siyempre ito ko nung makaulig buhol. Excited yun. Unsa man imong lista? Hindi mong inahan. Paglistahan ni mama guys, gisuwat og pila toy presyo sa mga napalit. Nandiya init na guys. Madu na lang magdidiritso na ni init. Diyan gabi imi mo biyahe. First trip amang sakjan, diyan kadlawon. Alas 3. Ugma sa buntag, pizza 6 na nami sa kwan guys, tubigon. Etin ako guys, kay nana sila tialit dito si Tiri, kita-kita na pud mi guys, magatapok-tapok na pud mi puhon sa birthday ni nanay. Hala nagka-reject ra magkatapok-tapok, basta importante magkatapok isahay. Kaya saan lagi nga, na naman lagi tayo kaugalingan nga pamilya, nga giatiman, nami panta magdugay, hindi kay di man pwede guys, kay na naman po ko yung pamilya dani, atiman sa una makalugar ko kanang uli-uli, abot ko isa ka buwan kay kuan man wa may klase, makalugar pa ko guys kay wa may klase, hindi karon kay kuan naman klasihan na nakoy asikasuhunon, busy na ko guys, hindi back to normal na po si Junjun, balik na siya kanang pamasahero, mamaya mong kuan panginabuhi wa pud may kanuno di po siya mamasahero. Nang busy po ko guys sa Ate Manila. Diyan si mama po, Ate Manunan po. Kay di po siya makalipliok. Kay sakitan siya kuwan. Tuod. Manang laban laman ko sa ang kinabuhi guys. Ngay nga ni, dagamingan nga. Ayay ko no ang kinabuhi. Danis ka na naisibo. Kay senyorita kuno ko. Sige lang kuno ko. Kanang pagwapa. So sige no ko. Wala man dyan mo kay babon sa ang kinabuhi. Danis sa kuwan guys. Cebu. Danis bahay ang tanan liyo nun kay si mama di mas mama makalikliya kay sakitan nam lagi tuod ya si Junjun kada adlaw biyahe manang excited po ko guys nga makauli ko sa Bohol bahala ka rejetra
Basta kay makauli, importante na ako sa birthday nanay para malipay si nanay kay sige ra ba tong pangutana. Sige pangutana nagmuli ako kuno ko pero ako ning saad nga maingon ko kay lahi ba dyan ng mga tiguang nagimuan sa aran kay mula dyan na sila. Manang ako di jud ko mo saad guys. May ningan o kanang muli ra ko. Matang ginas nanay nga tanawon lamanangan na di ko mo saad og muli ba ko. Murayahang tubag di dya pero mi kay nandiyan makauuna ko, jawa ba siya takay bahos ka na ay panahon. Mao nang di ta magsadsaad. Manang ako guys, di ko hilig og kanang sadsaad nga nagmuli-muli. Kay mabuto ramang ko. Medyo pay di na lamang ka musaad kay. Siyempre man takay bahos ka na ay panahon. Sunod-sunod ra ba siya tas kuan guys. Plano jud na nga muli ko birthday nanay kay nanad na ba siya ko nga kada birthday na muli ko.